Yes, Kuya Romy, maayong hapon kaninyong tanan. Maayong adlaw usab sa mga naminaw karon o nag-view nining programa ninyo ang mga panid sa kakahapon. Ma-enjoy jud ko kuya nga maminaw ninyo. Labi na kon magbantay ko sa akong anak. Sayo ko nga nakabatog anak. Sa edad pa lang at 13 anyos kuya. Nagbabdos na ko sa akong first baby o mao kini ang hinungdan ngano nga ingon niini ang dagan sa akong kinabuhi inspire karon aron inyong hisabtan ang tanan ako kining sugdan pinaagi niini. Dali na, sige na, dali na Helen. Kining siya. Sige na. Dali na. Ay napagatang dinhi sa lubnganan sa imong inahan. Dili na mabuhi si Claudia. Bisag unsaon pa nimo. Pero, siya, ang akong problema karon. Kun, asa man ko. Aw, ngano maproblema ka pa man ni ana? Daghan man ang mo adapt nimo. O sige, maayo nga. Mo kuyog ka na ako dito una sa pay. Ayaw una pagpauli dito sa inyo. Kay unsa man say imong ulion, ha? Nga ang imong mga magulang nangaminyo naman ang uban. O ikaw na lang kayod ang wa pa naminyo o kanang kinamanghoran. Pero ikaw, aron makatabang-tabang ka sa negosyo, mas maayo nga dito ka sa akong tindahan, ha? Dito kas buog. Tiya. Oh, moreklamo ka? Ha? Dili man siya. Sige siya. Muuban ko nimo. Kinahanglan nga abdi ka sa imong pag-atimas mga customer. Ha? Kinahanglan nga atiban ng kyud nimo. Ilabi na ka ng mamalit og isda. Sige na. Siya. Pag-ilis na. Kay mo adto na ka dito sa merkado. Dili ko gusto patay-patay ang lihok. Dili ko gusto nga magtinapulan ka sa imong pagpakikipon dinhi sa among bahay, ha, Helen? Magantos na lang ko, ani. Dini mo, daghang baligyang isda. Kung gusto sab mo, kini mga palutot na asab. Niya sa kisaw. Masukod na sa psikiya, ani. Gumikan kay, gamay ra gyud ang akong halin. Daghan sa pamabalik, ani dito sa box. Gastos tayo sa mga ice. Ansa naman, ha? Oy, kadaghan pa ba niini? Tiya, mingaw kaayo, tiya. Wa kayo na malit. Onsay wala. Ikaw siguro, walang yung ka ni masyadag maayo din, ha? Sige, palit mo din, he. Hawa din, ha, be? Sige, tiya. Padaplin. Dili ka maantig ko mo abi-abis mga customer. Kung mao ka na, mas maayo pa nga adto na lang na sa iksoon sa iyang mama. Onya, unsaon man kung adto na. Oy, isoy, kinahanglan nga magbayad una siya. Unsa ko'y bayaran niya? Ang iyang pagpuyo din, he. Oy, naunsa ka man. Dili ang ayan nga maningil ka sa bata. Og iya ka nang gitabahoan usab. Sige na, ha? Sige na, mas maayo pa nga muadto ka na sa merkado. Why mo pulig banday dito? Ikaw no, mulaban ka kayo niya ng bataa. Aw, ako gani nga akong kadugo. Ingon sa wama ko'y kaluoy niya ng bataa. Dala, di na siya mag-hiskot pa niya na. Daghan pa ko mga buhaton din, he. Magdungag pa ko para inikabot ninyo gigag merkado.
Makakaon na dayon mo. Gabi naman lang. Di ba di ko makatuhog? Kanunay kung kunahon na kang mama. Kung buhi pa unta siya, dili di ko mag-ingon ini. Dili di ko mag-antos. Palangga kay ko sa akong inahan. Unsa ka, no? Kumunakaw ko. Muadto ko sa Cagayan de Oro City. Aron, dito lang ko mangitagtrabaho. Apan, sa akong pagkitaron karon, kinahanglan pagit ko nga. Adunay kinut uban ako. Mutabang na ako. Basig maunsa ko. Basig mawa ko dito. Ato yung mga tunog na ipaingon din sa akong lawak. Unsa man? Nagmata ka pa? Tiya. Nagmata ka pa ba? Kung nagmata ka pa, pag na ka ng suga, naunsa ka ba din na Helen? Maayo kung ikaw mo bayad sa kuryente. Labihang mahal ang kuryente karon. Oo, tiya. Alas 12 na kapin. Wa ka pa natulog? Wala pa, tiya. Naunsa ka man. Ugma, musayo ka pa dito. Kinahanglan nga makamatakag sa'yo. Kay ikaw ang mag-una dito pangabli sa tindahan. O, tiya. Pag ganang suga din ha. Di na ba kamoy mo bayad sa kuryente? Labihang sabing akong iyaan, oy. Igsuon mo tani sa akong mama. Ay, may mas maayo. Nga mo ato na lang ko sa laing igsuon sab sa akong mama. Bisag kung sa uri ko panguyap, dili pa dyan ko makatuho. Bata ka pang kayo. Kung gusto ka marabaho, sige, mahimo nga magsugod ka. Tinuod ka, sir? Magsugod ka. Ang imo trabaho din, maulang pagbantay sa akong apo. Kaya mga ginikanan niya na nagtrabaho manggod. Sige. Sige, sir. Pila may paginarunin mo, iha? 13 anyos pa ko. Apan dili man mailhan. Gumikan kay dako ka nga pagkababae. Lagi, sir. Daghan galing makaingon na 18 anyos na ko. Sige. Magsugod ka na sa imong trabaho din, O ipahimutan ka ng imong mga sinina dito sa quarter sa mga maid. Dito sa likod. Ang imong trabaho, maulang yun pagbantay sa bata, ha? Hi. Hi. Ako din si Ramil. Ramil? Kung sa imong trabaho din ni Ramil? Mutana ka pa? Hardinero? Hardinero? Wa ba di ka kakita na ako? Wala. Gumikan kay busy masapos pag-atiman sa bata, good. Mo ni imong gibantayan, no? Anak sab ni Sir? Sige. Atuan pa na ako ang bata kay basig makamata to. Sige. Kajut lang kayo. Helen? Helen akong pangan. Helen? Bago ka pa man din, Kung doon na kayo mga problema, ing na lang niya ko, ha? Sige.
isa din nanguli man ang akong kauban din sa kwarto. Ingon lang na ako ning akong mga mata. Nalap na baka na akong portahan. Wa ko siguro manghilabot din kundi na ako masirado kining portahan. Matug na ko. Uy, may ikot ba na pultahan? Hay, Oh, Ramil. Nganong misod ka din sa akong lawak, ha? gusto ko makiga-istorya nimo. Unsa naman ka ng oras, ha? Ito pa ko oras. Siguro, aduna ka na'y hinigugman, no? Hinigugma. Oo. Kanang karelasyon ba? Ako? Bata pa ko, uy. Bata good taon. Muling ko din si mutapad, ha? Mahimo pa nga, mugawas ka na. Nakita mo ko nako. Naabli ang imong pultahan. Akong giabli. Kay, ano magkasud ang hangin? Nadaot man ko ng electric fan din, Ningaw sa sir nga. Ilang ko nung ilisan ng electric fan. Pero, hanggang ka wala man. Helen, sayod ko nga ikaw, wa pa kita ka sinati. Nagkasinati sa unsa. Nagkasinati og pagpangga sa usa ka lalaki. Uy, naunsa ka man. Oo, ako kang patilawon, ha? Mahimo pa, Ramil, nga mugawas ka na. Kita na bitang duha. Si Sir, tuwa pa to, nagmadjong. Unya pa tong kadlaw mo pa uli. Sige na, gawas na pa. Ay kung balibari. Ramil, mahimo pa. Ay kung balibari. Buhay ko. Ramil, buhay ko pa. Helen, pasag dahil lang ko. Ramil, masinog, magbunga kining imong gibuhat na ako. Bantay ka lang, gyud. Unsa ba'y nahitabo nimo, ha? Helen? Sir, kanang mananghid lang mata ko nimo nga muhawa na lang ko dinhi. Manong muhawa ka man? Ayaw paghawa. Di ba, wala man yung pagkulang nimo? Sir, doon na lang ko'y problema. Unsa ba? Unsa nahitabo nimo, ha? Ingon sa... Kasugaon ka? Helen, tugadi ko. Basing, o nagsabak ka. Mauna ka na. Karon, mibalik ka na din, ha? Mibalik ka. Gumikan, kay nagsabak ka na. Tiya, pasayluan ko, tiya. Karon, unsao manani mo, ha? Bata ka pa. Mao ka na kay nikagiw ka man. Nagpalayo ka, nga wala gani ka na ng hidnamo. Di na kumudawat nimo. Dili na kumudawat nimo. Pero, tiya, uwa man ko'y naing kapaingnan. Bahala ka kung asa ka mo paingon. Basta ako, wala na ko'y labot pa nimo. Kana kamilakaw ka. Ayaw na og balik. Bahala ka na sa imong kinabuhi. Tiya. Asa naman ang kakupaingon na ni karon? Asa naman ang kaha? Unsa kay kong buhaton?
Wala gani ko nila pasod niya sa bahay. Si Tiyo gusto ta nga mo pasod niya ko. Apa na nga akong iyaan. Nga maunta ikso ni Mama. Diligin mo pasod niya ko. Asa ka ako mapaingon. Diyos ko, tapangin taon ko. Kung ikaw, anhi ako tindahan, ako gusto sab. Ikaw lang sunod, ha? Sige, sir. Muatiman ko din, sir. Og, kung adunay alkanse, ikaw tapal. Sir, basta, doon na lang ko'y kapaingnan, sir. Oh, ngano? Kana imutian, ha? Ngano? Sir, nagsabak ko. Unsa? Ikaw nagsabak? Pila na may imong edad, ha? Sir, Ako gusto mahibalo pila ang imong edad. bata ako, sir. Ako dili to. Ikaw makak ako. Ako dili ko gusto makakon, ha? Sir, 13 anyos pa. Unsa? Ako dili dawat nimo. Sir, tabang ilan ko, sir. Wa ko'y naing kapaingnan. Ala, sige, Helen. Otong. Sige. Sige, otong pa. Hapit na mo gula ang bata. Lula. Sakit na kay Lula. Sige, otong pa. Naon sa kamanoy. Sige. Ginhawa og lalom, onya otong. Migimaw ng ulo sa bata. Ni anak kayo na, migimaw na ang ulo sa bata. Lalaki ang imong anak. Lalaki, Helen. Kinsa ka nang nanuktok, kadyot lang. Nakadistorbo. Doon na pa ko'y gitrabaho din, Ako'y ipadaplin una kining mga tarapo. Unya na ko, mupadayon sa pagtarapo, nining aparador. O ako'y iplastar niya kining ako mga sinina. Kinsa makaha kining nanuktok. Kadyot lang, ha? Kadyot lang! Dili makahulat. Kadyot lang! Kinsa ba ni? Chuck. Oh, Helen? Chuck, wa ko'y laing kapaingnan. Nagbitbit ka pa sa imong anak. Chuck, bisan pa og unsay akong gihimo, Chuck. Gusto ko nga mangayo og pasaylo ninyo, Chuck. Nahala. Sige, sulod. Ay, kundi ka palang nako pag umangkon. Dili ka palang anak sa kinamanghuran namo. Sa akong igsuon, dili ko makadawat nimo. Mao ka ng imong anak. O, Chuck, wa ko'y laing kapaingnan. Nahala, sige, sulod. Naunsa ka ba ni taon, oy? Ipahimutan ka ng imong mga gamit dito. May ingon ni adto ang mga pangitabo sa akong kinabuhi. Hangtod sa karon ni apaghapon ko sa bahay sa akong iyaan o kauban
sa akong anak. Adun ako'y anak sa nainusap karon nga akong gigatipon. Bali, duwang akong anak. Ngadto kang Mario. Ako na lang gayud nga giluom ang tanan akong mga pag-antos. Ako na lang gayon nga giipunan ang akong pana karon nga si Mario nga usa ka panday. Ug ako usab nagpadayon sa pagbantay sa pwesto sa akong iyaan sa buog. Madaghapon mupauli lang ko. O matag gabi iba hinoon panahon nga magsirado na ang tindahan. Kuya Romy, adun na pa kay kahayag sa akong kinabuhi nga moapot. Daghang salamat sa inyong paghatag ug pagtagad. Nining akong tampo, ang inyong sender, Helen Kumalarang, Zamboanga del Sur.